Pipila ka kalihukan sa kapistahan sa Birhen sa Regla giboykot kuno sa Association of Barangay Council kun ABC sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Luan Merondina sa report. Matag fluvial procession sa kapistahan sa Birhen sa Regla ang ABC ang gitahasan sa pagpahigayon og floral drop atol sa pag-agi sa barko nga gikargahan sa imahen sa duha ka Mactan-Mandawi Bridge. Apan ning tuiga napakyas ang ABC pagtuman sa ilang tahas. With respect sa floral, wala gid may ka tabang og tarong kay wa man ko staff, ma'am, unlike before nga daghan kog staff, karon zero staff man ko, ma'am. Sa matag barangay, dunay mga faith, mga pagtuo ang mga kaisuna nato nga kung offer sila sa Birhen, dunay grasya. Dili mingon nga way tao, kay igo ra siya mumemo. Samtang karong gabi usab ang ABC Night. Apan nakadawat og kasayuran ang mayor nga dili mo tambong ang mga kapitan. Busa ang lokal nga kagamhanan na lang ang miandam alang sa maong kalihukan. Unsa man pag-boycott nga pa man mahitabo ba? So will you be attending karong gabi kon sa ABC Night? Ako, ma'am, dili. Okay, di ka mo attend. Dili ko matin kay naman pa ko'y activity sa simbahan. Nakoy mga kapitan nga naistorya. Nga ningon nga way ibisi nga mahitabo. Di mi manunga. Ganiha, tagsa-tagsang gitawgan sa mayor ang mga kapitan ug personal niya silang gidapit nga motambong sa kalihukan karong gabi. Ang kapistahan sa Birhen sa Regla usa ka reliyosong kalihukan busa dili unta kiniangay maduhigan og pamulitika. Uban ni June Sulon, ako si Luan Merondina, Balitang Besda.